different island. Oh, it's like just like in Fiji. Kaya sa oso chiko ng basi sa punto may doon marama, kaya doon turanga sa. Right, duri. Stand up. In Samoa, no. When you're traveling inside the bus, sa oso chiko ng basi, when a man is sitting down, sa lago may doon a lady, kaya ko surata, ni ngole ngamay ni may tene. The may tene. Wala meke no to ibichi me problema nanguri. Metene. Yo. Time sa oso kila bibi early morning when the bus sa lago may sa oso lago may korto tak. Dana ba ka mo pinakasarangor? Kinto may. Mesa tuko ni sir nga wala ngango. Iyo. We kem no nan driver. Iyo. Kesa oso ng basi. Iya. So nung una varar kini sa duri chiko na tamata na basi. Iyo. Balita ko break. Iya. Lako na tinero to duri ke na tinitalebiko. Right back gini, balita ira duri chiko. So nang na driver sa patotol nang ko nang matanggaling ko na bago traffic jam. So na driver sabi kila yado ba na time, no na time. Me sa yado na bus stop ke another bus sa biu na bus stand. Meron to sa timing chiko. Right back gini. That's why they make it fast. Gay fast ngay break ba sorry. Gay kinta tala do tala sa tene tala ben break. Kere driver ko korani sulia ver to na passenger. Ba nongo ko usare na chikur to na gels lo mani basi sa smile chi. Sa smile chi to sa mando a metene. Kem do na turanga tambi chiko lo mani basi kem to sin venduri au kila kem to sivia na ndambe ng bongi. Sivia na ndabo ng bongi. Sivia na kaboka ng bongi. Kem to sabi sa nongo kem to sa bude sa chiko lo mani basi sa sin venduri. Do surete na marama se na leo mai ten. Nay right ba gini? Iya. Visto ta kamanda nito. Visto style mo to style no bas. Are loko roto na loko may ten. Iya. Right ba gini? Roto na ten o jinga na dira be sombo. I kombe sombo ngana no mo banu me sombo. Ko ni vadi vangara I kondon me sombo suba, geli sombo sare ndabu. Right ba gini? Ira suba no sorry suba. So suba na buwa baya kere. No mo destination nga ko sombo ke tene. But please make it comfortable for the marama. Iyo bada kesa oso ng basi ira turangan ke sa dura ke. Ira tene min. Tene talaga duro turang. No problem. Na may kaliken na we loving people. Na ba kini? Kaya baka mendora marama sa tiene banando na turangan na basi. Sam sa punto may na marama sa punto may balilibo may sombo man da langere. Sa tuta kera marama may sombo langere ko ngai ready may turangan ngai bosa. Ke munimba ka ni sochi ya. Dola tan chico na takai. Senga ke sona buku bagi sona turang nan dami bango na tene bango kuna reimuri bango gonto na tamatan bani iko no ko kanga be kuni be lebu iko tene nga ke sabi raf na kona turanga go ko tene be ko gitar tukuna nga be ko change is coming. Ode me bosa na changes kami. Sega ko na nongo kendo na may tene be ko. Bimbi ira na mara may tene sindo be complain. Ki turang na may badi be tene be ko. Ko na badi be akila. Badi be. Wait. To siya. Iko buki nga be ko smile nga be ko. Gaito ko be ko endo na ka changes kami. Drama kay na singani mataka. Veto ko ni kay Vodafone. The future is exciting. Ready?